nowhere to find Kuya Nino, kuya nasab siya. Kuya nasab kong ikagtahan. Nasin sila sa kahing sambag. Malakaw siya. Huwag ako! Pakita ko si Munang! Christina, tutoki ako. Dili lagi ko si Christina. Ako si Catherine, alias Tinay. Ikaw si Christina. Ang akong mahal ka, Christina. Ay! Ungo ang gwapa! Uy, hala! Alma! Asa mo show? Namatay ka, Christina. Hugdan ko ikaw sa imong dugo sa ikaduhang higayon. Catherine, ligayay ko. Tungod kay usa ako kaungo. We, joker ka, Luis. Asa ko tuo? Kinahanglan mo tuo ka kanako. Ungo lagi ko. Tanawang akong bangkil. Oh, Halalo! Ka-nice! Kasinaw si mong bangkil. Porselana na. Dito balita na. tuo itaw ko. Ungo lagi ko. Oo ka man. Ayaw pagbuot. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Anino sa kangit-ngit, bangkil sa kamatayon, mga ilhanan sa nagpahiping kadautan. Katuhuan dili, sugilanon nagiswat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Rani Badboy Budumo. Mga tunog o kasikas, Ricky Bangis Garing. Dalit ka na to sa RMN Production Center. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Doon sa ko sa painting, mahal, ha? Luis. Mahal? Ikaw pintor ini yung maong painting, no? Wa ka ba mo tuo sa una kong gisulti kanimo? Mituo man, mahal. Pero, karaan naman ka ini maong painting good. Usa man yung tuig ka ni mo gipintal, mahal. Nga naman mo ka magkatingog. Unsa tuigan na ni mo gipintal? Tuig. Mel 16-17. Unsa? Mahal sa duy. Ay, binuang niya, mahal. Joker man di ka. Wala ako magkomedya, mahal. Tanawa ka ng tuig nga akong isuwat kilid sa pinital. Aha? 16, 17. Oo. Mao ka na ang tuig nga ako ka ng kipintal, mahal. Tawa di, mahal, uy. Ay, kapag joke. Seryoso ba kag naong? Huwag nga nga mag-joke-joke diya. Dili mamaka ka nang nasulat sa kong pinintal, mahal. Klaro kay mahal. Parehas ni mo nga na napintal ana o patay na ni. Kinaliman ko anang tuig 16-17. Grabe. Imo nang kaliwat no. Kung unsa ang nasa imong una-una, ug sa imong kasing-kasing, mao ang sundama. Taan pagyud ko. Imong lulo sa imong lulo mo'y nagpintal ana. Kaya klaro kayo. Imo lang nang giangkon nga ikaw. Pero, pintor sa byug ka no? Unsa man, pintor ka? Oo. Dali. Sunod ka na ako. Asa man ta, mahal? Sunod lang ka na ako.
Kawal! Kita di buyog, kita na! Ungo ka man, Pakita! Ungo! Pakita! Kap, wala pagsunod-sunod na kong Kawal niya! Wam kay originality, ana. Lain kay paminaon. Kapitan ra ba ka? Kining. Kawal! Kining. Manay naasa kong una-una doon. Di man na sundog-sundog. Imo na kong naunhan. Ungo! Pakita! Kita! Kahit tagod-taguron ka na mo! Ungo! Wa, may mahadlok ni mo! Kawal! Wa, may mahadlok di mo ngunguha ka! Kay pagsunod-sunod, Kap, sam ka? Muna'y naasa kong una-una, kapitan taong ko. Uy! Sorry, Kap. Pakita kay kasahuson ka na mo! Kap! Kana, punigig, Kap. Ano nga mo mangita na kahuyan? Ha? Natuwa man si Pigas ang bahay sa ugo? Los, tuni, Kap. Ha? Usoy tunay. Tuni ba? Tunay lagi. Tunay. Ay, Kap! Nagagawas ka. Oo, ay ka nagsugo nga pagawasan ko, Kap. Puro magkagwa, Kap. Puro magkagwa. Kasi mo nagwa. Kaya mo nakikinagara ng pangutan, ha? Anong nakagawas man eh? Kapitan ko. Kap! Salamat! Yun na. Kinsa ba yung nag-ingon ni mo? Ang badya ni Mos Presyuas Barangay. Pagkatoy-toy tawahan na. Iyay. Wa ko magsugo niya, oy! Sige, so ay! Pinom gali ko yung tubig, Kap. Ay, wa lagi ko magsugo nga pagawason ka. Ako lagi ka. Hala, Kap. Ilisana na yung kakap. Usa! Ilisana na. Salamat, Kap. Di na kami numdum kung gisay gisugo. Ha? Pulihan na nakakap. Uy, doon na kayo sakit sa orto, Kap. Ilisana na yung kakap. Ilisana na yung kakap. Uy! Ha? Kadiyot, kining. Hindi ko palabot ini, ha? Ha? Ikaw. Kinahanglan pisuhon ka pagbalik. Bakar, Kap, Kap. ikaw. eh. O yan ako Presyuas, Kap. Mutaba ko pangitan niyo sa ugo. Usa? Tabang ko. Sigurado yung ka kung kinsagyo ng ungo. Kapoy magbalik, Kap. Di ba lagi ko? Si Luis nga uyab ni Tinay ang ugo. O tuwa ni sa bayan tisa ang puyo. Usa? Oo, mas nari pa. Wadi ayaw ba sa matuog? Ito rin ito ng bayan tisa. Posible magaling nga. Tuwa sa bidto ang patay lawas ni Bilya. Uy! Usa! Panahuna, kina Tuulan ako, Kap, para madali ta. Posible lagi nga tuwa sa bayan tisa sa Bilya. Kaya si Luis ko ng katapusang midain eh. Oh. Yamatra? Iyay. Barugi na, ha? Ano yung Iyay. kitak mo? Iyay, nito. Oh, nagi ayaw, Kap. Nagi ayaw, Kap. Ha? O, ito ni. Diyan. Patakag buka ng ba mo, ha? Mapriso pagyapon ka kung, ha? Taka kagyawit ng ba mo. Ha? Check Mapris, magaso ka na. Kasuhan ka ng oral hygiene. Urahay dyan. Oh, kasuhan ka oral hygiene. Kining. Hilo maamaw. Ay, Tagdalag ka na. Unsa na lang kasuha, Kap? Kanang panguwawa ni mo ang dungog sa usa ka tao ba? Unsa na kaso? Kining. Oral defamation, ha? Oral defamation. Defamation. Criminal case na under Article 358. Rambo lang, Kap. Basta kay 358. Okay na, Kap. Ay, nasa diso di mong utok, Kap. Okay kayo, nasa diso di mong utok. Namo lang. Ha? Nakabati ka to ni? Ha? Naago ng kasuha? Ha? Kaya siguro lagi ko. Iyay. Ungo na si Luis. Tuwi na ko yung Kap. Ako, sultihan mo. Magpapreso ko. Oh, papreso ko. Bisagin pa ko yung dakpon. Basta dili ungo si Luis. Oh. Sige, Iyay. ipamatuod na mo. Ana, discourage ako ni mo, Kap. Ha? Wala. Bituon ta ko nga doon na kay Otog. Pero wala na, wala noon. Kaliman kang kapitan ka, yung muto ka ng dunay ungo din napita. Ikaw, nagdi kayo, Kap. Ano ba yan? Sino, Kap? Mas Suli. ungo. Patyo rin, Kap. Kapitan taong ko, oy! Tuwatagag sa si Tony. Ipamatuod ang pasangil anang Luis. Sige, Tony. Iyay. Ha? Ikay pag-una. Kay musunod ba? Wala. Okay. Discourage ako ni mo, Kap. Patyo lang ka na mo, Kap. Usa ba yun? Kapitan taong ko, oy! Tuloy, Kap. Baan mo, oy? Dugsako na mong kaguna yung magakay ka. Dako na. Tagam yung karon ba? Magtawa din. Ay, magtawa din. Sutis tinood din. Ay, Kap. Sige, dali. Pag-una kayo, magsunod mo mo. Okay. Sunod mo na ko, ha? Ato to sa bayan tisa. Okay.
Ala, unsa man ni kwarto ha? Ginawa-lawaan naman ni mahal. Dugay ng panahon nga wala ko kini masulod, mahal. Oh, kwarto man ni? Gamayng kwarto? Oh, mao kini ang una kong kwarto din sa balay nga tisa. Ay, naa di kwarto ninyo sa luyo sa kusina? Oh, mahal. Ah, mahal. Luis, nga nawa naman ninyo mo gamita. Dagang mga butangan ni Adine ang mupahinumdum kanako sa masakit kong kagahapon. Ha? Ay, mao ba? Ay, hala, unsa man ni nagbarog nga gitabunan og panapton? Mao ka na ang katapusan kong pininta. Sa wala pa. Sawa pang angon sa mahal. Sa wala pa kong biya din sa balay nga tisa. Unsa? Mao ka na ang katapusan kong gibiya ang putang. Nagabahin na sa akong kinabuhi. Ang akong katapusang pininta. May mabag ako ni tanahon, Luis? Mahimo kayo. Unsa man dun? Murag, May nabati ka ba? doon na mahal. Murag singgit sa kababay. Hilom na yung taon. Dili ko mahilom kung dili ko na mabuhian. Ay, hindi ko ka mahimuhian. Nahibaw ka yun niya. Gutom! Mahiluma siya, Ilmo. Oo, agaw. Sige. Hatagan ko sa gusto rin mo pagkaon, ha? Pero kinanglang busaad ka, nga mo hilom ka. Pakan ako! Ni ana ang usa ka basong dugo. Ambi ka na! Oo, ana. Akong gibutang sa saog. Inaya ka na sa pagkuha, aron dili mayabo. Pinatakdan ka na ngayon. Bila. Pwede pa! Oo, punan ko lang ka na kung musaad ka nga dili ka magsama-sama. Dili ako masaba. Gutom pa. Panay pa nga akong pagkaon. Ganun wa ka mulihok, mahal ko. Ablihan mo ka nimo ang kanang gitabunan nga canvas. Mahal? Tinoy bagit nga wa ka makabati sa singgit? Wala. Mahal, naunsa naman ko? Nganong mahal? Naunsa man di ka? Nganong kalit man ko makabatik singgit? Inasahay, may katawa. Mahal. Ayaw ka nagtakta. Ha? Bisan unsang nga mabati nimo. Dili tanang tinuod. Unsa? Usahay. May mabati kang hambog na lamang sa imong nauna. Ayaw lang kini takta. Ug mawala ra kini sa imong nauna, mahal. Mao ba, mahal? Ay, sige, mahal. Ablihan na ako ang gitabunan na kambas, ha? Excited ako da. Unsa ka, Nino? Okay. Ako na ni ablihan, mahal. Tsan-tsaran!
Mahal? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suman pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot! Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Susun. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.